Sa ba nga klase nga Negosyo? mo, sir? Madato tani. Mo ba? Power kayo ni. Power. Power Ranger. Power Ranger ang pangalan? Anak ko'y pungtanan ni mo. Kuyawa kaya na ba? Nakikwarta dia. Na problema ni karong kwarta. Power! Sakto kayo. Wa siya kwarta. Kini ako negosyo sakto kayo ni sa imuha. Pangpadato ni madato na ka. Madato na ko ana. Kuyawa. Makasakyanan ka. Power. Makakwarta Sige, pa sige, gyud ka. Power. Ang imong oras ikaw pa Power. gawin. Power pag power. Gamay ra kayo. Gamay ra kayo nga kantidad. 10,000 ra ni 10,000. Lah, Jismil. Power, Jismil. Basic Power. kayo ra kanigi sa imuha. Basic. Yapon sa nang akong sildo bigit budget na ko na akong kwarta kay aron nga di masubo ni ba kay para nga magamit ito sakto ni kay kung kwarta gason sus kay ni mahurot ang kwartahan din karong budget. Sus 2020 ra man akong banda eh. Bi ang 500 bayad sa utang ang 300 with bugas ang 200 tapos may petsun ano 20 na lang besong pata itang itang ihaw eh sus ito ni kapang tsika ng 20 eh ang daling tahap Jitun to ni Bi. 2,000 pang chika-chika. 100 allowance. Sakto na ni. kung itong classmate sa una oh tahan naman kadaghanag wak na uy tahan naman kaayo naagin ni negosyong illegal ba di ako sundan di ako balikan di Bang. Negosyo lagi ko ani bagay na gini illegal nga negosyo kay daghan makikwarta palitan mo Yes. Okay, sunod kwarta eh. Okay. wala kiyo dagkon ang kwarta oh Next week. Tumigil na. Kabala sa punta din. Palawan punta, bulan. Ako bala, basta iandam lang mga chika niya. Sakan na. Wala ka, ako'y bala sa kwarta. baho sabi itim David eh tilawang di itim wis Insa, mangkalan. Kung naniid, magkasakwa. Uy, classmate. Sa classmate. Karoon ba kita nagkita, classmate? Ikaw tong anak ni Jiprok. Ay, Jiplok. Katubang gahing tao nga pagpakli-pakli ginigubog daag sundang ba tumhadok nga tao dagan. Jip. Ay, ako na itong papa, day. Anong kailangan kas kong papa? Classmate lagi ta sa una lagi di ba ikaw si Choy? Ako sa tingin naman. Ako si Istong ba katong imong amigo Istong. classmate sa una nga pinakabugoy ng mga amigo kayo. Istong. Ay, katong nakainis sa classroom na to. Itong gikatawan ka sa mga chika. Ikaw na ito. Dako na ba kainin mo? Buangan ni mo eh. Daghan kitag mga kaagi sa una. Kana pag ini mo hinumduman nga kahugaw na. Ay, tuod ba ko? Kailan ako ni mo, pre?
Classmate yun dito. Nga nung nagkaon kag chocolate. Ang sabi na eh. Yan ang kulit. Oh, ito pre, nga nung naaday ka dito. One classmate ba? Ang tagisun-sun talaga naman. Asinsun, mga classmate. Classmate ang tao naman. Classmate mo na. One nga asinsun man ka. Asinso. Naunsa day ka na ako'y business. Bakit trabaho? Pero nga kay business. Oh, Sunada galing ko ana imong kan ba? Pwede ta makapilya? Sabi na. ay di ka pwede ani pre. Ilawon mo ka. Adiri nga sa akong business ka nang di man ulawon. Abdi ko kung mag-ulam-ulam. Isog ko. Hindi ko baga. Eh, kini ako naong pati. May birthday mo. Arto eh. Kung baga kay lignaong pati. Nga may requirements pre. Kung sa pwede ko namin sa pati. Lah, kabalo ka masayaw pre. Buti kami kasayo. Huwag kayong masayaw niyo. Uy, uy. Joke. Nice joke. Ana. Patay pre. Imo giging binuangan ba? Pagtaka nung kuda kaya seryoso kay kong kwartal na. Ito pre, wag magkakailas ako sa una pre nga komedyante kay ko. Ano ganaanan? Ito pre, gamay ra nga entry pre. 10,000. 10,000. Oh, gamay ra kayo 10,000. Sus. Wait puhunan. Wait po. Na 10,000. Sus. Wah, bito kong kwartal pre. Patay. Pailo ako na. Usoy Milo. Ay pagkita nga to, Milo na sad ka. Pagkay utang atong grade 1 ta na pagkay utang. Kay palit nimo kay skindi nya karon mangutang na utang. Lahi man to sa una kay mga bata. Pamanta ato. Katundag ko naman ta. Ya, kwarta naman eh. Oh. Kwarta na eh. Sige sige, pero na ako kondisyon. Sa may kondisyon ala. Mo to'y kondisyon pre. Baba. Dirita sa akong lamisa. Ayo sa ating opisina na kung na di ka magdali-dali diha kay ako'y tagyana. Dirita pre. Siguro pre. Sana mo kwenta pa rin mga pila na di ka oras pre. Ayaw na guniti akong kwarta pre. Usa man ka. Mag-discuss ra taron about sa akong business.